sa mga politicians, we dili lang na mo i-allow magud kay it would paint somehow no, it would paint dili lang nindot pud tan-awon sa uban ba no nga why are they there no. Mao kini ang giklaro sa kadagguan sa Basilica Minore del Santo Niño. Huway politiko nga tugtan sa pagsakay sa galyon nga modala sa imay sa balaang bata atol sa fluvial procession sa Enero 17. Pahimangno ni Reverend Father Jules Van Almeres OSA, media liaison sa Basilica Minore del Santo Niño, nga ila nga kining nadesisyonan taliwa sa kontrobersya sa korupsyon nga naglambigit sa pipila ka mga leader. Karon of course with the issues on corruption no, amo lang tangkuan siguruhon nga kuan lang ota na kanang kung inikita bitaw nila sa galyon kay malipay sila di sila maglagot no nga ngano naman na sila diha no nya basig batuon na noon ng galyon ba. But anyway no, there Nibutyag si Reverend Father Almeres nga 95% na ang naandam sa simbahan ug naa na sa katupusang hugna ang ilang mga preparasyon. Gipalantawan nga moabot sa 800,000 ngadto sa 1 ka milyon ka deboto ang musalmod sa mga relihiyosong kalihukan sa kapistahan. Andam usab ang basilika sa pagbutang og napulo ka LED screen sa gawas sa simbahan aron mas makita sa mga deboto ang mga misa nobenaryo sa simbahan. Dugang pa gipangandaman usab ang daghang communion stations aron mas sayon ug mas hapsay itandi sa milabayng mga katauigan. Mipahinumdum usab ang simbahan sa publiko nga magsulob og haom nga mga bisti ug mosunod sa entrance ug exit instructions. let's dress for the occasion no, and let's dress according to our conscience. Mao ra gina siya nga kung kaya nato magsulob og formal when we have our graduation etc., why can we not do the same when we go to the church? So kana lang po, and I believe and I hope no, and I pray nga ang katong mga moadto sa basilica, they go there as pilgrims, not as kana mga fashion icons no. Samtang andam usab ang mga otoridad sa pantalan atol sa fluvial procession. Sumala sa Port Security Head, bukas ang ilang giandam nga viewing deck gikan sa Pier 1 hangtod sa Pier 5 para sa tanan. Apan ipatuman nila ang hugot nga seguridad. Mandatory mo undergo sila og security inspection, so kapkapan sila, i-check ilang bag. So I hope we encourage everyone to follow instruction lang. And don't forget na kanita na celebration is about faith. Kini si Victoria Diana, USJR Com intern alang sa Sinulog 2026 sa MyTV Cebu.